Isaiah 52. Pagmata na, diguna ang imong kaugalingon o Jerusalem. Isulob ang matahumong bisti o balaang siyudad sa Dios, kay dili na moanha kanimo ang mga dili tinuli o hugaw nga mga tawo. Bangon gikan sa abog o pamapha, o binilanggo nga Jerusalem, hubara ang kadena sa imong liog, o dinakpang katawhan sa Sion. Kay mao kini ang giingon sa Ginoong Dios, giulipon kamo apan wala bayre, busa lukaton kamo nga walay bayad-bayad, kaniadto mipuyo kamo sa Ehipto sa inyong kaugalingong kabubuton. Humaniini gibihag kamo sa mga taga-Assyria sa wala lamay bayad-bayad, o karon sa Babilonya mao lamang gihapon ang nahitabo. Giulipon kamo akong katawhan sa wala lamay bayad-bayad, nang hambog ang mga pangulo nga nagmando kaninyo og nagpunay silag tamay kanako, apan masayran raunya ninyo nga ako mao ang Dios, o nga ako nakigsulti kaninyo. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran aron pagwali sa mayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay o pagsangyaw sa kaluwasan ug miingon sa Sion, naghari ang imong Dios. Naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagun-og nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan, gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom, at tubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan makakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Dios. Panggawas kamo og palayo, ayaw paghikap og hugaw nga butang. Panggawas kamo sa Babilonya og pagputli kamo sa inyong kaugalingon, kamo nga nagdala sa mga galamiton sa Ginoo, apan ayaw kamo pagdali pagawas, ayaw pagula sama sa mga kagiw, kay mag-una kaninyo ang Ginoo ug ang Dios sa Israel, maoy magbantay diha sa inyong luyo. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, ilhon ang iyang pagkagamhanan o pasindunggan siya pag-ayo. Sama nga daghan ang nahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway. Ug dili na kini hitsurag tawo, mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug dili makatingog ang mga hari tungod sa dakong katingala, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug masabtan kadtong wala nila hidunggi.